atolotry ny image production sy ny groupe tsidika ho anao Tsiky tsidika. Asa elany ianao Andianao. Wala sa lahat. Ewa ba yung pepew yan? Sahasahan yan, say. Let's go, wapin mo. Ang berasa dekano. Sa Kera sama sebentar-tar mungkin saya berang. Kesalahan yan, now. Ay, Saya mo. Okay, saya kurala sebentar-tar mungkin nahitan na dati. jangan gini so. Istana siratan lala. Yan, sa mga ikilarang mura. Istana kurasi wala ko. Saya. Amriu ko nga, te ufer ko fa veo. Tian raso yo. Saya. Malak-lak kamera mo. Ipapanyani. Nào vì nó ăn hết này. Sananga ko ni la tambanyan ta sa niyo ben. Sama nga ha. Ipawat si Tani. Pero paano na? Oh. Yan pa sao ina. Hindi sa kan gyata to sa sao. Kaya diyan nga ka nang katufara ng yana ka. Kay. Tama si Tani. Prisa ka. Sana ba? Ipapa. Ang hết này. Rồi hết. Hinahiyan siya makasuntol sa sao. Napela ko na lulu eh. What sa fan lu na na mo viu. Di saur mo piana siyo. Na. Buliana sa pan na fuso ni. Dana pero rin sa kapila to ya pero pa rin. Dan. Sai. Pablo.